Tabang ra ko. Ah! Sustaw kaluoy. Di amin nakita mi ni Marilo. Oh. Marilo Saison Vlog. Siksik ay tanawa. Bye Gemini Vlog. Thank you so much for sponsoring Marilo Saison Vlog. Dari kay Panmam ka na. Oh. Unsa man? Mga mag. Yes. Og syempre, Thank you. nakita na jud ning Marilo. Siksi kaayo, siksi kaayo. Siksi kaayo kay sigig bike. Sigig bike exercise pa more. Dara ilang mga order. Diri lang Mr. Pindaplin kay ngano di mi kasulod kay nalimot ko sa akong quarantine pass. Mga cute. Si Marilo Saison nakapalit og sabon og lotion kay tungod sa mga daog. Salamat kay Thank you sa mga pag-game, sa mga nag-sponsor sa game. Thank you. Salamat nagkagwapa pareha ni Ma'am. Oh, brani mong sige man kapkap. siya, ma'am. Oy. Ma'am. Mo naman dagay ni tubig. Magmamo. Ate lang ate. Ano ang bunga ng aking Naasa tayo mga ate pakita mama yun. gwapa Kali pa. ka ni sinina ba? Relax lang mo. Ay mo pag nervous ka. Usa ra ko ka ordinaryong tao sama kaninyo nang raffle na ito. 5-5. Kay paano ka 100k na imong subscribers hapit. Bitaw. Na intay kab love Lisel Remerata. Yeah. Yeah. Tapos sa atubangan. Chay tapat yun silang duha, oy. Dapat ming duha ni by Lisel. Oh. Sa mga hindi YouTuber, pwede kayo ni magtapad atong mga naong, no? Pero syempre, nagya po na atong logo. Dayon, butang na po ang ngalan ninyo sa luyo. Oh. Okay kayo? Gwapa. Dayon ang tumbler. Gwapa kayo ang tumbler. Pakita ang tumbler na to. Grabe, liwat sa... Iwat sa nagligwat. Ang tumbler day, gwapa kayong tumbler na to. Gwapa kayo ang tumbler. Ganahan ko. Di na ako ihatag sa kong mama. Pero ganahan ko. Ihatag na himuha, tigag imuha. Pero ganahan ko. Himu tag utro. Naong pinasim mama diya. Anak ni Gemini. Oh, anak ni Kuan ni Rizal. Sige lang to sa mga salida. Hindi na mag-meet up ko. Kapag kikrit na ako itong ating video, nga nakita kami kay yung mama, nag-video call mo siyang mama. Siya to. Manawang singot, grabe, perfect ang singot. Init kayo dahil. Ay, di ka maka-aircon ko. Wala tayo aircon na mo balay. Uy, tayo tuyok. Ilot, aeroplano. At kami, naglupad kami. Kasada. Pero kang kuhan, kang sini, kang Rosemary. Wow. Nindot sa nag-orange na. Color kaya kayo. Kinsa man na? Kang Rosemary. Pindot ang color mo. Kaya, Karon. oh, may available na color. Pindot ang color. Ganahan ko. Kaya, yung mga silupin diyan. Sige, pang videohin na. Ay, ganahan kay ko. Ay. Ayan na, bisip. Ay, pa dito po mama ni ma. Say size, ani. Lord, dako kayo na sa kong... Ay, Sakto na sa yung mama ka. Bye, dara, bye, Lisel. Si Bay Marilo, wa na. Hello. Okay na po, okay na po. Tag 5 na lang. Nag-meet up na sa tisa. So, dara. Tanaw lang mo sa mga view diri, no? Sa Karin para ko rin na-meet na gwapa mo. buyag. Murag may ganyo na po. Di ko kasulod, no? Di ko kasulod kay nabilin akong kuan. Nabilin akong quarantine pass. Kasi mo mama. Pag-vlog na sad. Gani yung putik kayo. Ako mga nakapangag na rin yung uwa. Tabo na nas masan. Si kadaog si Marilo. Grabe, murag boy adlaw, ako kadaog bay. Kani, bisang badong, maras mana kala YouTube pa mo. YouTube pa more, iBox pa more. Oh, dara. Di ba tayo mag-copyright ni mga music dire? Kuran man. Ha? Kuya naman, dili. Kuyawan ta ni mga copyright Dahil na. kapon ko sa iyang lotion. Oh, sige. Nya, unsa man sa imo to kay LBC or si auntie or ulato na lang nimo nga mo ano siya. Oo. Ato na lang. Wakay paniyo. Wala lagi ma'am. Ano po tao? Ang sakwan mong ba, gusto lang tayo siya makikita ni mo. Okay ra daw ni mo, di May ba? problema, okay kayo. Bangs na to, naunsa na. Uy, kabalo kayo na ikapkap, nakakita akong youngest na ng imong bangs. Napaputol, sir. Uy, kauwi na.
Hindi siya, nagpaputusan. Karoon na ba? Okay kayo. Diyan na to. Tara nang lupat. Ano po? Kaya man ako. Galit lagi na po. Nausa man day ka. Ano man ikaw magkon ka tambal? Mudigang kung may nagpalit. Sa may nga. Oo, ganahan ka sa sila. Gitry. May ganyan kay napay nabilin. Bye. Oo, ako na sa bako. Pero magagi ako sa inyong number. Ulaw na po ni sunod din po. Ano ginasiya? Uy, magulaw-ulaw. Ito nga. Ati Ratalay. Nakoy halin, salamat. Ay, halin din. Galit ako tagwapa. Madi ni halin. Uy, gibayriya na lang po dito. Kita po. Ako kasuhod. Ambot lamang. Ang mag... Kaniin mo na. Morag nga po. Nananay free. Magsindot ang tumbler, eh. Sindot ang tumbler. Crush na po ang tumbler. Gwapa na samot anak ma'am. Tamo may mga gwapa. Kaya yung balihan. Kitabunan mga na akong pangalan. Nice, kaya na. Chris Mary, daray mo. Wow. Nice, oy. Saktuhan na magtrabaho ka ba? Kaya bumbon may tagtubig sa production. Oo. Saan man yan ang may hukot lamang. Ah, bumbra na. Wala magbuhat. Okay. Sa maya-maya. Ay, kaya nakaside. Nice, no? Huh? Baga kay siya ba? Pwede sa nasa init tubig. Oh, kape na kapihanan. Bitawan Ininit ba mo? Oh, kape. Kapihanan. Pila ang nga na. Walang gihapon ba? Oo, pani. Ini nga na ba ang asin? Ah, pani 120. Kasi nga ni ba? Ah, makapalit Dala na. Dala na kuan. Dala na friend. Kuan. Dala na pre? Dala na ato ba? Uy, nakalipan. Magpunong may daghan naman ko order. Pindot kuluro. Nice ang orange, no? Medium sad na? Oo. Ay, Chris Mary. Dark sky. Ganito sila kilala ba? Puti sa mo. Oh, naray mo, Chris. Wala imong color nga red. Pero sa mga yapi kapon. Ako na sa dito niya. Huwag yung sa Davao. Akong anak ko kasi. Balik sa dalawa. Model na ako. Salamat. Ang anak mo sa Davao. Ah, sakto ra oy. Sakto ra oy. Gamay oy. Gamay pag yung tiyan ani kay sa ka YouTube. Magka-sexy mo. Pero kaayo. Yes. Sayang. Para yun. Kaya lang marilong rin. Ganito na kapag abot mo or pagtungan na to. Unungan din mo. Kasunod rin mo. Anak ko din mo man. Kaya muli na ko sa mo ha. Parang din ako di akong pagmata. Amo to naman na dihan yan. Tawagan mo na ko. Langga di ka. Mari kaya muli na ko balay. Sorry yan kayo. Di ko ganahan na malit po. Maula ko lang pa na mo. Nalit sila, nagulat pa ko. Nalit sila. Okay, sa una, sige magpalit no. So, nibawin si ko karon ko. Di na dito magpalit. Sa una, si ko palit. Hindi ka kabalo ka. Hotel, si ko nikikan. Higingan ko sa amo ka, alas 2:14 pa. Ay, kapit na ko barangay hall kaya kung anak tagbuo na ko sa kanang lasay ko doon ko niya sa Manila ba. Nabihangan naman ko certificate sa Pericon para makasakay ko Pericon daw. Ay, nana, biyahe Pericon mo? Oo, nana. Nana ko certificate of acceptance sa tong class. Kani, mo abi kani kay daghan man ang imong da. Wow, okay na na. Oh, dapat ko sabi dalo si dia mo. Grabe ro ka idol sa mama ni niya. Kala basig na kuman na niya. Mama. Wa pa na mo man ay. 13 ra taman. 1 minute na lang. Hello. Ay mga kalusob, kayo dyan, mag-YouTube na kayo. Madupli na ito. Basig makita na punta kay. Uy, lahi man imong nakuha. Nagbabayluhan. Over. Gabi. Rumordo na mag-balik ka, diba? Nice, gwapo kay ni mama. Magkape ka, magbalon kagkape. Gwapo kay ang mama. Gwapo mong gusto siya. Puti daan, puti sa daan. Bye, Lisel, darabay. Tamo ta siya kaputi ani lagi. Di na kanunit lang anak. Oh, asa kan trabaho dai. Tamo ta kaputi ana ma'am.
Order ko sa mama rin. Bag ba? Kami Sa kaset man. Sexy lang po. Sa kaset, order na ko ni ma'am. Sexy lang po. Sige na tagke. Ika itong hilo, ito. Nandang daw to. Anong serum? Ano yung pang-bakla? Sa ito ba? Itagol, itagol. Kopi na kopi sa no. Sa kaset. Coffee? Ako sa dito. Itong nakita mo ni. Nakita mo ni Juan. That? Oh, in the vlogger. Balintos na to. Ako di ko kopi pagamay sa tiyan. Pampagamay siyan. Balintos coffee. Mahal kayo. Alagi kopi lang ni Balintos. Mahal kayo. 3.5 kayo. Ah, matoy labot desa. Uy, tuglon tas presyo ako. Mahal kayo. Ay, dili na taas. Mga dagan ng kwarta maka-afford. Palit na itong bugas na natin. Isikat na lang natin bike para mi. mamugamay. Hala, nahuman na ako abay. Wala ko kababay. Isikat na lang natin bike para mamugamay atong bil-bil. Oh, mananay mo. Okay na to. Wala, masib ka to bay. Sip, lagi na. Nakasalida rin. Okay na ba eh? Uy, narao. Nara, Ay, abi ko ba? nakabos na kulbaan. Kunti naman ako balik yung nag-uno. Yun na lang gitang tangan og storage para makarito ko karon ba. Sige pa sa nag. Paluwi ba? Ni palutan din. Ha? Uy, kayo mo. Ayaw lang kasi akong anak na. Ay, ako raman lang din ako diha mag-upload ako nang i-send sa Messenger. Lad, ini mo daw messenger kay 13 minutes sa messenger. 2 minutes na biya kapin. Oh, basta mabilis. Pati bakit na. Oh, yes. Kunti na buwan na record mo. Tapos ko nagkatulog ng pangalan mo mo dyan. Pero ako na po si pinagkab ka po siya pinag-upload. Tag-5 na maklaw si Marilo. Pilay daog mo tanan. Sa to kay hatag. Hala. Caregiver. Oh, shout out kay caregiver. Niya na rin siya. Ganina pagsan nga. Sugtiin lang si Inday Kabkab. Pinagputalan ako. 100 naman iya sa kuhan. Kadiloid. 100 ang caregiver. Pinintahay sa miya. Gamit ang calculator kay buko na kay tagmat. Kana sweet sa. Automatic save na ito. Regards yung mama dito. Tangga. Regards yung mama dito. Regards yung mama ba? Hello man. Hey ma, nag-meet na po mo yung mong idol ma. Doon na, mag-meet na po mo yung sunod. Madungo pa pala na. Dungo ba? Pila to akong kita kanya 1,000 1050. 1,050 plus 100 eh 1,150 na. Oh, niya. Minus 350. Oh. Mana, mga kalusob team. Attend gid mo sa pag-games every night. Kaya aron madaghan tagdaog. Sana ko. Daog. Insa unyang gabi. Nakapalit na kong pagwapa. Mo sa secret mo, sexy lagi gihapon. Sexy ba ni Glenn pero moro man kaya nagyakiya ko. Wan ka. Nagyakiya ko kanya di makarapit. Sige bike, sige bike. Oh. Sige. Ay, dala Oh, dala akong daog. Daog Marilo. Ay na nang lupad. Balato! Oh, thank you, Daog thank you. Marilo daog. Kung sa pa-donate ni caregiver sa yan daog kang Deloitte, di asa do. Thank you. Thank you. Hala, daog ni Marilo, tanawa. Nakapalipad. May nalaman kabos. Welcome sa mga kabos. Sabon, Palit lotion, palit kabayad kuryente, no? Oh. Oh, so Bayad mo salamat. yung house. Oh, salamat kayo. Oh. ninyo. Salamat kayo. Games pa more. Salamat kayo ma'am. Thank you. Inday Kapka, thank you. Oh, hala, ato na ning kuhaan de. Oh, mag-bye-bye na ta. Sus, gino, mga kabos kaluoy. Hamang bike nimo kay bidyuhan nato. Bihan na Dito gi-parking ay. atong ato. Tata, tuto ta. Dito na kaagi lang ga. Sige, ato na tong bike ni Marilo. Nag-hike may mga kapatid no para ato na mo ang kuan Mercedes-Benz ni Marilo. Mercedes-Benz. Kaon kaloy. Nakapawa sa akong bilbil. Kaloy ka boss nara gisuot lang. Sexy kayo Wala. oy. Yes. Daulaw Wapa wing kayo ma'am. akong Sexy t-shirt. kayo. Kayo. Hmm? Bot lamang. Iya, nagdako lang t-shirt. Nagdako lang t-shirt. Kita ka sexy oh. Terus gino ako lang ani pinintang buka. Sexy. Mo. Ay, maligsan ta. Sige video. Dara Mercedes-Benz ni Marilo. Gigaid. Ako may backline si Inday Kabkab. Ug makadaog bako. Bot lamang di man pwede. Bawal. Oh, dala. Dara ta Mercedes guwapa man kay Mercedes-Benz dia. Kabaw ka mo ba? Oy, sumay dai. Mo. Pangin taon, ang kabo siksika na. Mabalintong, Makita balik. lang si Inday Oy, Kabkab. mabalintong ni kasapan tang lisin. Ayo. Habog kayong kuan. Kuan ko sa una magmotor naman sad ko. Diha raman si Bulay. Mo din ang sexy kay ka kasi yung pagbay. Ay dili ko eh. Hihiyak
Hiyak lang bukuan eh. Iyak-iyak lang. Pwede kong hiyak ko. Ah! Walay tao na ito. Mas lax na ba eh. Pwede balik gait.